Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod naman pinakadagko ug pinakalahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Dulan 3.7 million pesos na kantidad sa shabu nga ipasulod unta sa Davao City ang naharang sa checkpoint sa Sirawan, Turil, Davao City. Nakuha kini sa naharang nga suspect nga si Earl Cesar Camiso, 19 anyos ug taga Purok Anislagan, Nabunturan, Davao de Oro. Nadiskitahan sa kapulisan sa Turil dihang gipahunong ang sakyanan ini sa checkpoint alang sa inspeksyon. Nasiplatan sa mga operatiba ang gisuspitsahang pakete sa shabu nga nasa konsol sa iya nga sakyanan. Dihang ginikisa na kini sa kapulisan ug sa tabang sa Philippine Drug Enforcement Agency Davao del Sur ug Task Force Davao, nakuha ang laing 5 ka jumbo size nga pakete sa shabu nga mobalor og dulan 3.7 million pesos. Nakuha usab sa suspect ang armas nga 38 caliber revolver. Nasayran nga ang suspect nga si Camiso ang anaa sa watch list sa Directorate for Intelligence. Cocaine nga napalgan sulod sa reefer van sa General Santos City nasayrang gikan diay sa Australia. Sa gipaygayong Seaport Interagency Drug Interdiction Task Group Emergency Meeting, migula nga ang 30 ka mga container van nagikan diay sa Australia ug gibiyahe padulong Singapore dayon sa Pilipinas aron ipaayo sa Davao ug General Santos City. Ang Bureau of Customs GENSA nangayo na og dugang dokumento sa management sa barkong nagdala sa mga reefer van ug sa mismong kumpanya sa reefer van kung asa napalgan ang cocaine. Sa laboratory report sa PDEA 12 mitimbang og 356.48 grams ang cocaine nga dunay dangerous drug board value nga kapin 1.8 million pesos. Ginasubay sa otoridad kung asa ang source sa maong cocaine. Our chemists confirmed that this substance is cocaine with a total weight of 356.4811 grams. Nanggaling ang barko sa Australia. Hindi pa namin ngayon alam kung ano yung kinarga, kung may kinarga ba from Australia to Singapore. Usa ka ginang ug duha ka lalaki ang sikop sa gikasang bypass operation sa Upol, Misamis Oriental. Ani ang report? Human sa duha ka semana nga monitoring sa Upol Municipal Police Station, dakpan sila Hadja Aina Magandoga, 50 anyos ug Munaim Pagdatan, 21 anyos. Mga residente sa Vaventa Subdivision, Bara Upol. Nahitabo mismo ang transaksyon sa mismong balay sa sospek gawa sa shabu nga napalit sa bypass. Nakuha usab ang laing shabu nga mobalor sa kapin sa 60,000 pesos sa bag sa sospek. Ang ilaha ni is ang source ani sa Marawi. Ang kana kunong shabu nga mo abot sa ilaha, gipaydala lang sa ilaha.
Then di po sila mo reveal o kinsay name sa ilang source. So mo pa na mong gipadayon karon nga pagsuta. Samtang sa laing operasyon, balik prisuhan si Abdul Rahman Pampa, 23 anyos, nga nadakpan usab sa laing bypass operation. Siyam ka pakete sa gituang shabu ang nakuha sa sospek. Nadakpan na kaniadto ang sospek sa susamang kaso apan mibalik gyapon kini sa maong bisyo. Ibalik sa iyang kuan, illegal nga pagpamaligya sa Shabu. Unang na monitor namo kauban ng atong tabang po sa atong community sa atong barangay. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Negosyanteng babae gipusil patay sa riding in tandem criminal sa General Santos City. Patay ang negosyanteng si Freya Joy Cuevas diyang gipusil kini sa riding in tandem criminal samtang naglakaw padulong sa iyang milk tea shop sa Marcos Avenue, Barangay Apupong, General Santos City. Naigo kini sa likod ug milapos sa dughan. Gikuha usab sa mga sospek ang cellphone ini dayon sibat sa wala matinong direksyon. Gisulayan pa og dala sa ospital ang biktima apan dead on arrival kini. Posibleng personal ang motibo sa krimen tungod nakadawat na kuno kini og hulga sa iyang kinabuhi para ang pangkapulisan sa pag-imbestiga sa kaso. Nabalakaw karon ang Samal Hog Growers Association humanatala ang unang kaso sa African Swine Fever sa Island Garden City of Samal. Atong sayron ang detalye nini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, nabalaka na ang mga hog raisers sa Samal Island tungod sa hulga sa African Swine Fever. Gumikan dako daw ang epekto niini sa ilahang negosyo. Gipahugtan ang pagbantay sa animal quarantine checkpoint sa tanang pasulod sa Samal Island humanatala ang unang kaso sa African Swine Fever sa Talikod Island. Dinhi sa kinawitnon, ginasiguro nga tanang sakyanan moagi sa wheel disinfection bath. Ginapanaog sab ang mga sakay aron moagi sa foot bath aron di mokanit ang virus. Ang mga hog raisers sa Samal nga nagsaligra sa pagbuhi og baboy isa panginabuhian, nabalaka na. Ni barato ang per kilo sa buhing baboy, gikan 130 pesos tag 110 pesos per kilo na lang ang palit kanila. Ang industriya sa baboy mawala gyud kay i-depopulate man na. Kana og na mosulod ang pandemya, pila ka tuig pa usa makabalik og pamuhi og baboy. Ang panginabuhian sa Samal apektado gyud. Ang mga namaligya og karning baboy naapektuhan sab tungod sa ASF. Bisan walay epekto ang ASF infected nga baboy sa tao, kamatikdan nga mihinay ang palit sa palengke. Dinhi sa Babak Public Market, nihinay ang palit sa mga karneng baboy, gumikan nagmahal ang presyo niini. Pag 200 pero meron dyan namong tinda. Kano saan nagmahal? Nagsugod og mahal? Kada semana ni taas big G's, tas G's na po ana lang. Ang ito niabot sa 250. Nagmahal jud siya ron, ma'am. Kay nihit na jud kayo ang karne diri sa Samal tapos nagakuha na may farm, yes, o supply. Hinuon gipangandaman na daan sa Samal Hog Growers Association ang supply sa karneng baboy hangtod Enero sunod tuig. Andam sab ang mga hog raisers nga mutabang sa LGU sa pagbantay sa mga entry o exit points aron masiguro nga dili mokatag ang virus. Sa gihatag nga update ni Dr. Edonel Sala, ang head sa City Veterinarian's Office sa Samal Island, miabot na sa 300,000 pesos nga worth sa mga baboy ang gipangkal o gipangpatay sa Barangay Dadatan sa Talikod Island, ang ground zero sa ASF sa Samal. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban. Karong holiday season, gibutyag sa Zamboanga City Hog Raisers Association nga walay pag-usab sa presyo sa karneng baboy sa syudad nga nagpabiling ASF-free. Ani ang report. Gipasalig sa Zamboanga City Hog Raisers Association nga magpabiling barato ang presyo sa karneng baboy sa Zamboanga City karong bulan sa Disyembre hangtod na sa bagong tuig. Kini tungod sa sakto gihapon ang supply sa karneng baboy sa syudad. Ilabi pa nga nagpabiling ASF-free o walay natalang kaso sa African Swine Fever sa syudad. Ana sa 170 to 180 pesos ang matag kilo sa karneng baboy sa palengke ug 200 pesos matag kilo sa supermarket. Sa mga magre-receive ng Christmas bonus ngayon o 13-month pay, they will still enjoy pork, cooking hamonada at reasonable price.
Samtang tungod kay limitado lang ang miyembro sa pamilya sa selebrasyon sa Pasko karong dunay pandemya na matikdan sa mga dunay negosyo nga lechon nga mas daghan ang mamalit og lechon belly kung itandi sa tibok lechon. Kini tungod kay gawas sa mas barato kini nga anaa sa 1,500 to 2,000 pesos ang order. Sakto na kini karong pipila lang ka miyembro sa banay ang magselebrar. Doon naman gihapon hinuoy na malit og tibok nga lechon nga anaa sa 3,500 to 4,500 pesos ang presyo. Padayong pahimangno sa Local Task Force COVID-19 nga limitahan ang mga mutambong sa mga selebrasyon aron malikayan ang COVID-19. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Giant Christmas tree sa Tagum City gipasigan na. Ano ang report ni Jagdi Esteban? Luyo sa pandemya, magpabilin ang paglaom. Kini ang mensahe sa iconic 193 feet nga giant Christmas tree sa Tagum City nga gipasigan na Martes sa gabi, December 1. Sobra 7,000 nga LED lights ug mga rope lights ang giadorno sa Christmas tree. Simple ang programa ato sa maong aktibidad. Dili susama sa nakalabayng tuig nga doon na pa'y fireworks display o grandiosong pasundayag. Karong tuiga ang gidugang nga feature mao ang pagmuntar og Christmas lights decker nga ang disenyo giporma sa mga pulong nga stay safe sa entrance sa City Hall. Samtang sa Sunflower Garden area mao ang Christmas lights miniature nga tribute alang sa mga frontliners. Samtang sa Davao City, mabati na sab ang Kapaskuhan luyo sa COVID-19 pandemic. Hayag ug nindot ang gipang-install nga Christmas decorations sa Davao City Hall ug mga parke sa syudad. Tungod sa kanindot sa mga dekorasyon, daw makalimtan nga duna kitay pandemya. Tungod sa deklarasyon sa period of mourning and vigilance sa Davao City hangtod December 31, ang ngayang simple lang ang kasaulugan sa Pasko sa syudad. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Padayong walay giilang nga critical risk area ang Davao City subay sa mga positibong aktibong kaso sa COVID-19. Apan dunay 16 ka barangay nga giilang high risk area. Ana ang report ni Sheila Vergara Rubio. Subay sa gipagulang barangay classifications and risk assessment sa mga aktibong kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Davao gikan Nobyembre 29 kutob Disyembre 5, walay natala nga critical risk area sa syudad. 16 ka barangay ang gilang high risk ug kini mao ang 2A, 9A, 28C, 29C, 33D, Agdao Proper, Governor Pasiano Bangoy, Kapitan Tomas Monteverde Sr., Los Amigos, Maa, Malabog, Mintal, San Antonio Agdao, Ubalde, V. Hison Sr. ug Wangan. Wala usay high risk area nga duol sa critical risk barangays. Adunay 24 ka barangay nga gilang moderate risk areas ug kini mao ang 3A, 7A, 12B, 13B, 14B, 15B, 16B, 17B, 18B, 19B, 20B, 27C, 30C, 32D, 36D, 37D, 38D, Bunawan Proper, Katalunan Pequeño, Ilang, Matina Crossing, Matina Pangi, Rafael Castillo ug Sasa. Samtang 40 ka barangay ang moderate risk area subay sa kaduol niini sa high risk barangays ug kini mao ang 1A, 5A, 6A, 8A, 10A, 24C, 25C, 26C, 31D, 34D, 39D, ang Yongto Senior, Bago Shiro, Balingaeng, Biao, Gianga, Bukana, Buhangin Proper, Kalinan Proper, Kawayan Turil, Sentro San Juan Agdao, Governor Vicente Duterte, Langob, Lapu-Lapu Agdao, Leon Garcia, Lumiad, Mabuhay, Magtuod, Megkawayan, Mulig, Pampanga, Panyalom, Pakibato Proper, Riverside, Saloy, Santo Niño Tugbok, Subasta, Sumimaw, Tugbok Proper, Ula ug Wilfredo Aquino. Samtang adunay 102 ka barangay nga wala na mention ang makonsidera nga low risk areas. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Nanguna na sa Davao City sa dunay pinakadaghang kaso sa COVID-19 nga natala sa DOH kagahapon. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao pinaagi ni ining report. Usa ka 7-month-old baby boy nga taga Bukana, Davao City ang nalakip sa 71 ka nagpositibo sa COVID-19 niadtong Martes. Asymptomatic ang baby. Samtang Davao City nasab ang dunay pinakadaghang kaso sa COVID-19 sa nasod nga natala sa DOH kagahapon nga anaa sa 142.
Misa ka na sa 6,598 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 4,132 ang recoveries ug 300 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka doktor ug usa ka empleyado sa Cagayan de Oro City LGU ang nalakip sa 15 ka bagong nagpositibo sa COVID-19. Ang doktor, usa ka 57 anyos nga lalaking taga Barangay 13, kinsa nagtrabaho sa pribadong ospital. Samtang ang empleyado sa LGU, 26 anyos nga lalaking taga Makasandig, kinsa na-expose sa katrabaho niining nagpositibo na sa COVID-19. Ana-ana sa 2,400 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. 1,842 ang nakarecover na ug 105 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Kapin 64.5 milyon katao na ang nataptan og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sa Pilipinas, lapas 435,000 na ang nagkasakit niini ug sa Mindanao, halos 31,000 na ang dunay COVID-19. Misaka na ngadto sa 64,527,000 katao ang naigo og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Ananasab sa sobra 41,515,000 ang recoveries ug kapin 1,493,000 ang namatay. Sa Pilipinas, dunay natalang 1,061 new COVID-19 cases karong adlaw. Busa ang kinatibuk-ang ihap niini karon, ana sa 435,413. Samtang miabot na sa 399,325 ang naayo na og 8,446 na ang namatay. Ug sa Mindanao, 30,895 na ang dunay COVID-19, 24,384 ang nakarecover og 1,161 ang namatay. Usa ka restaurant sa Davao City daw secret garden within the city ang dating. Atong bisitahon ang homey feels nini pinaagi sa report ni Argil Relator. Sa unang tanaw, daw ordinaryo lang kini nga panimalay sulod sa usa ka subdivision sa Davao City. Apan sa imong pagsulod, makita dayon ang dagkong table setting. Usa di ay kini ka restaurant. Nindot ang palibot kay napuno kini og klase-klaseng mga tanom tungod usa ka farm owner og certified plantita ang tag-iyan ini nga si Slim Racoma. Kinsa may gusto no kanunay ka mag-mall, kanunay enclose ang imuhang kaunan, wa kay lain makitaan kundi mirror, wall, pictures. So we try to be different. O parang garden feel na parang it's just like your home in a different kitchen. Syudad jud wala jud kayo tay choice pareha ng init kayo adto din tag mall pa aircon something ano. At least there fresh air siya ba. Ginadayo o ginabalik-balikan ng ilang mga pagkaon. Labi na nga fresh from the farm ang mga ingredients. Busa, healthy na, lamian pa. Gani kining magbarkada, dili na maihap kung kapila na nakahigayon og balik dinhi. Labaw ng ilahang kasadilya. Kataw mong ginabalik-balikan diri. Kamusta po ang place? Ganahan mi kay bugnaw tapos dagkag mga tanom na mga nino naman, mga plantita. Dugay na sa industriya si Slim. Apan karon lang kuno siya nakasulay og tukod og sama ni ini nga klase nga restaurant. Never lost hope. Fight. Kasi today is different, tomorrow is different. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Breaking news mga kapuso, usa ka teacher sa Pulumulok South Cotabato ang aligasyong gidagit sa wala mailhing mga suspitsado. Nangayong tabang sa Pulumulok Municipal Police Station ang kabanay ni Mohamir Malu Adam, teacher sa Pulumulok National High School sa pagtuong gidagit kini kagahapon sa hapon. Nasayrang pagawas ang biktima sa eskwelahan sakay siyang motorsiklo ug gipara kuno kini sa usa ka lalaki dayon miangkas kaniya. Doon na kuno'y mitapad nga pick-up sa ilaha ug pugsanong gipasakay ang biktima. Sumala sa kapulisan sa Pulumulok, missing person pa ang nakablotter sa ilang istasyon. Hinuon ginapalawman pa nila ang investigasyon sa insidente. Samtang nakontak sa GMA Regional TV 1 Mindanao kabanay sa biktima, apan mi dumili una silang muhatag og impormasyon.
Anak ni Bayan Muna Representative Euphemia Culiamat kinsa namatay sa engkwentro Bato Kasundaluhan gilubong na. Igon na lang midangoy-ngoy ang nabiling kabanay, hilabi na ang mga igsuon human gilubong nakarong hapon si Jevelyn Culiamat. Si Jevelyn ang anak ni Bayan Muna Representative Euphemia Culiamat nga napatay atol sa engkwentro Bato Kasundaluhan sa 3rd Special Forces Battalion sa Marihatag, Surigao del Sur. Matud sa kasundaluhan sila ang migasto aron mapahiluna si Jevelyn. Wala na makaadto pa sa lubong ang inahan niini nga si Representative Culiamat. Duha ka Serpent Eagle ang na-rescue sa Sultan Kudarat ug Cotabato. Ani ang detalye. Usa ka Serpent Eagle ang girescue sa tagdumala sa Gumana Farm sa Esperanza, Sultan Kudarat ni adtong milabayng semana. Sumala pa nga nanakupog baki ang usa ka batan-on dihang nasugaan sa iyang flashlight ang mata sa agila nga nakatugpa sa usa ka punuan hinungdan nga nataga kini. Gilin kining gireport sa tagdumala sa farm ngadto sa DNR Region 12 aron i-turnover. Nakatakdang ibalik sa Mount Ugis o Ugi Peak sa Sultan Kudarat ang maong agila. Samtang gibuhian na sa mga personahe sa Municipal Environment and Natural Resources sa Arakan, Cotabato ang usasab ka Serpent Eagle nga na-rescue ni adtong November 20. Matod sa Menro Arakan, ibaligya unta kuno kini sa duha ka bata nga nakakita niini sa Barangay Miocan. Apan gipugngan sila sa usa ka magtutudlo nga nakakita kanila. Inay gipalit kini sa maong magtutudlo sa kantidad nga 500 pesos o gidala sa Arakan PNP aron i-turnover. Gilayon sab kining gi-turnover sa Menro aron maatiman kay nagluya na. Ug human sa pipila ka adlaw, gibuhian kini sa Mount Sinaka sa Arakan. Gikonsidera na ang endangered species ang Serpent Eagle kay gamay na lang ang nabilin sa maong klase sa agila sa Kalasangan. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Mga nawadan og pangita sa Siargao Island tungod sa pandemya nangita og laing paagi nga makapanginabuhi. Ang detalye sa nato sa live report ni Rial Soroche. Rial. Tek, wala kapugong ang pandemya sa mga taga Siargao Island. Hinuon andam kunong mutabang ang Department of Tourism sa mga negosyanteng apektado. Si Junri Taoy, usa sa mga iladong tourist guide sa Siargao Island. Sa kadaghan sa misalig kanyang turista, mapalangya o lokal man, siya na ang usa sa mga ginaduulan kung tour sa isla ang giskutan. Resulta, nakapatukod kini og travel and tour company. Apan bulan sa Marso, tungod sa pandemya, kalit na undang ang turismo sa lugar nga mo'y iyang panginabuhian. Human sa pipila ka bulan, napugos siya sa pagsara sa iyang negosyong napundar. Pundar na unta, ang shop nakapwisto na gid siya. Ready for kanang influx ba? Pero karon bay, mabdan yun da, wala yun, back to zero. Pero kailangan kunong mulihok, bisag na lugmok, midiskarte kini ug wala niya gikaulaw. Namaligya siya og pita bread. Nangontrata sa pagpanlimpyo og mga swimming pool. Ingon man ang pagpamaligya og isda iya kining gisulod. Napadapa man sa COVID-19 ang industriya nga iyang gimahal, pero malaumon gyapon siya nga mobalik ang kadasig sa turismo sa isla. Kailang, bangon na tayo sa panahon. Saligas Ginoo ang dahil daganan. So, salamat lang tamay atong lawas kay mahuman na magid ni. Hinuon, matod sa Tourism Office sa lungsod sa General Luna, naningkamot sila nga matabangan ang mga apektadong negosyante. Dako kayong epekto sir, labi na sa mga tao diri sir. So sa mga establishment po, dako na kay islaglogi sir. Mao na ilang mga reklamo. Ang atong sa DOT naghatag sila atong sa mga atong una tong sa mga na stranded ana. Pero karon murag naa sila gikuan sir. Gihatag nga kanang murag something sir nga ang mga establishment murag mag-loan.
Balik man sila sa sugod nang hinaot silang mabalik na usab ang mga turista aron mabalik usab ang ilang tagsa-tagsa ka mga panginabuhian. Tek. Daghang salamat, Rial Soroche. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Mga tindero sa Kugon Market nangalisang human nga adunay box nga nabilin sulod sa merkado kaganihang buntag. Ani ang report? Paspas nga meresponde ang kapulisan sa Kugon Market uban ang mga personay sa Explosive Ordnance Unit sa Kukpo. Human napalgan ang usa ka kadudahang kahon sa lugar. Gikordon ang area o gipagawas ang mga tawo sa merkado aron mahiling sa mga K9 unit kung unsang sulod sa mong box. Kining si Roger Castillo nahadlok tungod naa sa atubangan lamang sa iyang pwesto na bilin ang box. Nabalaka jud sir kay lagi dool kay sa tindahan abi na mag-unsa. Nya. Abi na magbomba na. Unya mo to wala na koy customer dool abi ka sa kong tindahan. Hinoon aduna sa uban nga wala na balaka sa maong insidente. Wala gid ka balaka. Kay kabalo may mga dili gito kuan jud. Dili bomba. Wala ni claim. Wala anani. Wala gid claim. Apan dihang giablihan sa otoridad ang box, pulos mga sapatos nga pangbata ang sulod niini. Bisan pa man niini, nalipay ang kapulisan sa pagkamabinantayon sa katawhan sa paspas nga pagka-report sa kadudahang butang. Timailhan nga nagmatngon ang tanan batok terorismo. Katong ganihang nahitabo, we will not be complacent at og ito taga gihapon og importansya nga mga reported sama niini. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa 1 Mindanao. Gatusan ka mga bata ang napahalipayan sa kapulisan sa Davao City kung asa nakigalayon ang GMA Regional TV sa gift giving niini sa Tugbok District, Davao City. Ani report. Anaa sa 50 ka mga bata ug persons with disability ang nahatagan og pahalipay sa revitalized police sa barangay sa Davao City Police Office atol sa ilang pamaskong handog 2020 sa barangay New Valencia, Tugbok District, Davao City. Gawa sa kalingawan pinaagi sa mascot ug magic trick shows nang hatag sab sila og mga dulaan ug bugas nga gidalit sa GMA Regional TV isip media partner. Ito po ay aming inisyatibo upang bigyan ng saya ang ating mga bata, lalong-lalo na po ngayong panahon ng pandemya. Kami rin po ay nagpapasalamat po sa ating GMA Regional TV sa pagsuporta po at pagbibigay po ng mga aginaldo upang i-distribute po dito sa mga bata. Samtang nanghatag sab ang kapulisan sa talomo og school supplies, vitamins, grocery items, mga dulaan ug uban pa ngadto sa usa ka gatos ka mga bata sa barangay Matina, Pangi. Buot sa kapulisan nga mapabati sa kabataan ang Kapaskuhan bisan pa man karong dunay pandemya. Ikaupat nga higayon na kining ginahimo sa kapulisan sa Davao City kaabag ang ubang pribadong sektor. Kahit po may pandemya, tuloy-tuloy po ang Pasko. So dapat po tayong maging masaya, tulungan po natin ang ating mga kapwa. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa 1 Mindanao. Mga kapuso, 22 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way po sa among pagkatod og balita. Bisitahi ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkariang rehiyon sa nasod. Subscribe na. Ug mao kato mga uli og dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo sa matag adlaw. Ako si Cyril Chavez. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.